to the point. Ni ay bag-o mga kasama ba nga gipagawas karon no ang Okta Research sa performance og trust ratings karong mga panahon ng mga kasama unya sumala sa Okta Research kasama sa ilang survey nga gihimo ni adtong March no bulan sa Marso. Tugon ng masa survey sa Okta Research kasama migawa sa survey nga mikunhod kuno ang kinibang performance og trust rating ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Headliners. Ming ubos mga kasama og pipila ka mga porsyento no. So mao ni June 30 to July 5 di ay ang recent survey. Unya naapoy survey last March. But kini nga data is June 30 to July 5 kasama 1,200 ka mga respondents o nakita nga 60% ang misalig pa kang VP Sara kasama unya may bagsak daw ni og 4%. Kay katong March naaman siya sa 64%. Straight to the point. Headliners. O mao na siya ang trust rating no. Recent sumala sa Okta. Ambot sa inyo haog unsay tan-aw ninyo ini kung naapil ba mo sa gi-survey or unsa ba mga kasama. Pero ang ato apong Vice Presidente busy gyud gaayo siya kay mitambong siya no sa 39th founding anniversary sa Kingdom of Jesus Christ dinhi sa ato ang syudad o gani atol ni adto mga kasama nangayo og pasaylo ang atong Vice Presidente kay nasipyat kuno siya sa pagpangayo niyag suporta gikan nato aron suportahan si Bongbong Marcos. Straight to the point. Headliners. Hinaot daw nga mapasaylo nato mga kasama si Vice President Sara Duterte. Okay. Mapasaylo ba kaha ninyo mga kasama si VP Sara